Kumusta man ang imuhang mga pasyente ron? Naa na ba'y kalambuan sa diri sa imuhang ospital? Si imuhang mga pasyente? Wa di problema, ma'am. Dako kay kalambuan ang atuang mental homes karon. Kay sa una, usara ka buk ato pasyente. Karon ma'am kaloy sa Ginoo, daghan na kayo. Nya ako sa naobserbaran ma'am sa ilang mga pangisip sa una gamay ra kay diferensya ilhang liki silang panghuna-huna. Karon na-improve na nato tungod sa mental homes. Karon pilti na yung pagkalikian nila. Good. Very good. Mao jud na akong ganahan nimo. Mao na hindot, mao na ganahan akong madungog nga. Nagsamot sila og kalikoy. It means ang mga ginikanan nila, ang mga paryente sa imuhang pasyente nakauyon gyud sa imuhang ospital. Biliba jud nimo, oy, biliba jud nimo. Hay, mag-amping ka kay muhara ang mga kauban dili kay mga likoy basing ag malikoy kag apil na. Ay kabala ka na ma'am kay kabalo na ka ma'am nga ako always kong nag-amping re. Kana. Kaya sa lang wala ba nag-amping nako nya. Di pa jud ako ampingan akong galingon. Mauna na rin. Kasi gito yung mga Dr. Pisot. Dr. Pisot. Pisot. Dr. Pisot. Why Pisot? Pisot ka? Ano? Mutana ka man. Nagduda ka mo? Ha? Mutanaw ka? Ay, pwede di ay. Pwede kayo. Ano? Unsa kita? Ayun yan na pag yun ang bato ni mo. Kay, kanawa pa ka mulupad. Alimbukoy! Saan ni Alimbukoy? Baguli ko Dok. Naano ko sa buwan. Unya na ulupad. Hoy, unya lupad ba kayo? Wani mo ang bato na anak ko bato. Madako. Wala na ko na kinahang bato, naan ako sa buwan. Isuyok na ang bato. Walay gipasaylo nga aso. Pugi na kayo. Unya na ko. Puminaw na naanghin na mo. Paminaw. Isa naman tao na. Likoy. Kinanglan akong moadto. Unya na paminaw. Ako mo'y doktor din Paminaw. Wala ka sa buwan. Ha, paminaw. Wala ka sa buwan. Homes with love. Naka sa mental Homes with love. Dok, ang bato dok. Kay hapit na mo ambak ang ako ang lusunon sa building. Paminaw. Unsa may sudan ni mong kisam ni bag? Yan yung bag Dok. Unsa may sudan? Balay ko nun niya og yung auto na diha. Oh, na dia dok. Ako ang swimming pool na dia sa sulod. Ligo ta Dok. Kanya ali mo koy. Isod sa to sa iyang kwarto. Isod sa kwarto. Ang yawi Dok. Ang yawi. Ha? Ang yawi. Naamay ni mong yawi kay kami nagdadaan ng yawi nung unsa man tawo kay isod sa to. Ikay may San Pedro dire. Sa Pedro kay in charge sila sa mga kwarto-kwarto nila. Oo de. Bye-bye, nurse. Dugay kay kung nag-atang nimo, mulukso ka, patay kay karon. Di ka maigo. Di ka maigo. Oh, tulog no tay. Hey, sir! Nasinso mo lagi. Oo. Nama di para. Oh, nagkapalit na ko, sir. Pana na lekon, sir. Guma. Ato na itira ito, ano? Talingawan Sir, siya. nagunsa din na siya, sir. Namana sa balde. Ha? Nanam. Namana sa balde. Namana sa balde. Habuan na akong swimming pool diya, sir. Diya na siya pasawma, diya na siya pamanaa. Una na kay swimming pool Kung dire. na diya, sir. Asa may swimming pool dire? Asa may butang mo swimming pool, oy? O kaya lang diya, sir, na ilaw man na. Bay, nagdaka, guma. Ha? Batrap. Guma. Batrap. Migo, kuyog ka sa buwan, Migo na. Dili pa ko, unyara ha. Wakati ko ha. Mamana pa ko. Wala man ko na pana ni mo, Migo, pi. Kaya ako mang panaon ang buwan. Walay guma, re. Oy, paminaw ba? Paminaw. Hoy! Paminaw sa mo ha. Sir. Ipili sa muna ako dire kay tuon ako ang doktor ha. Pastilan. Pero makatuman mo siya yung tambal. Nagsabi mo. Paminaw ay mong lakaw ha. Ha? Sige, sir. Okay. Di ka mo kuyog na ko, sir, buwan. Ang imong t-shirt ako na doon ha. Jesus ba? Wait, Sige, sir. swimming pool. So, maor to siya, ma'am. Dok. Hoy, Dok. Lingkod na alimok koy. Salamat, Dok. Usam ka, sim ka katawa.
Nalingaw mo ko itong magmulikoy nga gidadog ba kay iya man kung dados buwan na. Ipagatuhan na. Ari, sa may litkoy nimo. Mga lagi. Ya, ipapangita ko sa swimming pool bag. Huwag na ko kitim. Ing mo nagi okay na yung bag. Okay na ko gurot. Ang mga sinina dito niya, ulos pinabay. Yung ano mo makita yung swimming pool? Huwag ko kita swimming pool. Ayaw mo lang kita ito. Batrab. Lain naman nag-style ako nurse. Basin nato sa bulsa, wala mo kita eh. Sa mga kita nga putin. Gamaya siyang bag niya. Dako kayo ng swimming pool. Ay, sige, Dr. P. Naampa ko'y usa ka pangutana. Sige. Giun sa man nimo pag kanang test ang imong pasyente nga nakaibaw man ka nga okay na sila. Ang ako ang pamaagi, ma'am, pag testing nako sa kuwang mga pasyente, ako ra sila ipatawag diri sa ato ang opisina. Naman ako silang interview. Doon ako yung mga napo ka-interview nga mao na mo kumpleto sa 100%. Kung ang kanang gikan 1 to 10 nga pangutana, kung makumpleto na nilang tubag, nagpasabot na nga okay na ilang panguna. Katubit ang usa diri, ma'am, nga nagtuo kog okay na gito siya kay gikan 1 to 9 nga question ako na perfect yun niya og answer. Ang kanapo lang may problema kayo kay sayop jud iyang tubag. Mao tong gibalik lang ko siya pasud kay nagtuo mo kog ang iya manguyab kuno siya muni muna niya ang iniguman ni panguyab iya mamay siya iya miminyo niya iyong hubuan panty ubra. Hubog panty ubra iya kuno tangtangan og garter kay mo pa na ako gipabalik ko sayop man tubag man dapat man ato man iya tatong bagdokan. Ana ora ako pag-test, ma'am, ang ako ang mga pasyente dali. Sige. Very good na. Daghang salamat, ma'am niya. Lukso, igo ka pa na ron ako. Igo. Kita ka tong babae dito, Migo. Guwapa, Migo, no? Migo. Ayaw na, Migo, kay ako nang uyab, Migo. Ako nang kuhaan gartir iyang bra, kay akong gartir sa pana. Pwede ta mo sawag diha, Migo? Ayaw, Kay buwan diha, Migo ba? Ayaw, Migo, igo ka pa na ako. Sa karon nurse alimokoy. Dok. Karon. Para paghilom sagot para atong mahibaw-an kung unsay wala ka ng mga sitwasyon sa atong pasyente. Hatagan nato sila usa ka pagsuway or usa ka test para mahibaw-an to kung doon na ba improvement ilang mapangunahuna. Kisama kisama to testingan, Dok. Katong duha. Di ako balde. Ihatag ni nila. At ato pa sa guban? Pasa. Bright pa talaga. Bright pa talaga. Very good. Thank you kayo. Bright din ako nga. Maayo pagkatudlo. Akong na, mao ni akong nurse, ma'am. Kanang bright din siya, ma'am. Mao ni siya. Kasi pasag-ubi na nga to, ha? Pasag-ubi nga to. Sige. Sige na. Okay. Taybawan lang ko kung unsay resulta. Nya nurse dira sa kana sa. Kay akong Dili nurse ato na ang general na nato. ikaw di general. Kalimot ko. General manager na nato. Kisa na nga ni mo nurse. Chin. Apelido nimo. General. Ay, kasi mo mo di general kay ang apelido niya general po di. Basta nila. Di mo sa daga pa ni siya Alex Kim hangat. Sige na, sagupin na ninyo, dugaya oy. Oh my God. Sagupin na ninyo, Ako sir. Ako na. Dalunin ako sa buwan. Dayon na taoy. Ako na kay pana ko. Dayon ta ari. Sige, ako lagi. Hoy, Dayon na mo. kita. Ako lali. Sige. Ana. Ako niya. Ayaw ka na ako sa buwan, Migo. Pana ko rin. Ako nakapapuno. Ako nakapapuno. Ako nakauna. Ako lagi dugaya sa dani mapuno. Oy, Pamina sa nan, natural nga duga ng mga puno kay kanaan. Hinay ang agas. hindi yung agad. Ari pikas. Ako sound niya. Ari pikas. Ako sound. Ari ko. Pikas nito. Ako sound niya. Kusok. Ako sound. Ako sound. Ako lang. Salamat
ma'am, si mong pag-ari, ma'am, Ano pagbisita. yun ma'am sa mo nang ako ang panaanan? Paghilo mo diyan. Nurse, alimukoy, nurse, alimukoy. Naunsa mo na imong pasyente, alimukoy. Nag-away mo ni. Oy, pagilo. Hello. Naglalis sila, Dok. Oh. Naglalis sila nga. Dugay kuno kay nimo puno. Unya, ikaw may nurse, ako ang gi-assign dito. Unsa may imong gi-explain nila para paminaw sa. Unsa imong gi-explain nila para makahibaw sila nganong dugay na mapuno. Ako sila gihatagan og explanation nga sakto. unsa may Tingnan ako explain? sila nga natural nga dugay na mo puno kay hinay man mo agas ang gripo. Away mo duha. Ang ngalang lab nga. Kasi lab. General na sa to ang mental home. General din, Dok. Muli na ko, Dok. Ha? Muli na ko. Di mo uli na ka? Oh, Nyara. Ako yung una uli, Dok. Mulupad na ko, Dok. kuyog na ko niya, Dok. Sakay ko niya, Dok. Paminaw mo. Gusto niyo mo manguli. Gusto naman, Dok. Ah, sige, doon ako ihatag ninyo nga usa ka testing. Para makauli mo. Ari ta pikas porto. Ari pikas ta pikas opisina. Dili sunod dili. Dili. Ali, ma'am, para ay mo makita. Ako lalab, Dok. Lalab na ko, Dok. Bilin, malalab, Dok. Di ba? Di ba? Ingon ko niya sayon ra kay duha o no? Unsa nga duha, pre? Ha? Unsa nga duha? Ang kinduha guys, nga mga guys, mo na siya ang Dream Club. Ayan. So sa kisa ganahan mo duha ani guys, so sayon ra kay guys. I-click lang niyo or i-download na niyo ang link na nasa sa description box ubos sa among video. O kanang link nga naa sa comment section. O ayun pagdugay lang kay guys. Ya ang kanindo trabaho ni guys kay kung ma-download na ninyo, mag-register na mo. So sa pag-register guys, sayon ra kay guys. Butang niyo inyong active number, butangan niyo og password. Human confirm password, human inyo dayang tuplokon ang send. Ya maghuwat tay mog OTP code kay ilang i-send diha nimo. Pag naka-receive na mog OTP code, inyo dayang i-enter diha, day tuplokon ninyo ang register. Yan ang nakanindo trabaho ni guys kay kung maka-register mo, maka-open na mo sa app, pwede mo makaduwa diretso. Kay doon na ni sila 5 pesos nga free. Ayan, di ba? Ang nakarindot pa dyan kay bisag unsa nga cellphone niya pwede siya ninyo ma-download, smartphone or iOS, di ba? So, ang nakarindot trabaho ni pa jud guys kay kung mo gusto mo dinagkoeng duha, pwede mo cash in through GCash lang yapon. Ang nakarindot trabaho pre kay kung maka-cash in mo 100, doon na mo 10 pesos nga free nya, 200 pataas, doon na sila 50 pesos nga free. Ayan. Oh, ya karon guys, pakit-on mo na mo kung unsaon sample nga duha sa Dream Club. Ari ko pre. Ari ko sa color game. Color game ba? Pare ka tagi duwa, pre. Color game pre ah. Sige. Ya. Yap. Nyara, kaya nag-load pa kayo. Yap. Ari ko sa kuan pre. Blue ko blue. Basta sa ko, blow sa ko. Wato sa to pre kay daghan pa inipusta. Daghang kinipusta goy sa ato ang color game nga duha. Ayan ha. Hop, likid. Oy, blue. Agay, yes. Nayusay. Nakadaog tagoy sa kadaog tagoy. Nakadaog tagoy. Okay, huwat ha kay mo patad sa tagbalik. Tatabalik Oh, tagbalik. Abay ko sa buinas, pre. Abay ka pre. Basta kuan ko pre kanang blue gyapon ko. Blue lang, sige. Blue gyapon ko. Yapon ko. Isbaka ko ta. Nyara, wato nga to pre dagang kini pusta. Oh. Hindi kaligid ani ron. No more bags. Ligid. Ligid. Up. Oh. Bad! Yapon guys. Punyara ako sa staff kadiyot kaya para ato silang masulti ato siya. Oh, di ba guys, sindot kay guys niya, ing ani ra ba guys, kung makadaog na mo guys siya, naka-cash in mo, dagko kay mo daog, pwede gapon mong mo cash out through GCash lang gapon. Naarga pa sa kilid ubos ang withdraw. So inyo ra ibutan diha ang yung amount nga gusto withdraw, yung man ibutan niyo diha ang yung active GCash account. So unsa pa yung kailangan guys? I-click na ang link para ma-download na ninyo ang Dream Club. Karon, mao ni ato ang last nga pag-testing sa inyong mga huna-huna. Sa bailyo kay siglok. Ba, paminaw. Kanara, Dok. Oh. Kasal na ka, Dok. Ganahan mo ka mo manguli. Oh, ganahan mo ka mo manguli. Karon ang last, mao ni tsansa ninyo. Kung kinsa to'y unang makaabli aning pultahana nga akong gidrawing. Mo'y unang makauli. Oh my God. Ha? Oh, may unang makauli. Ang unang makaabli aning pultahan. Ako, Dok. Mulupad lang day ko, Dok. Di pwede. Hinala abli ang yun yung pultahan. Na makasubang ka mo timen na Ako na, maayo Dok. ka. Ako na, Dok. Kay gusto na ko muli, Dok. Ablihin ninyo. Ablihin ninyo.
Ay, ako yun na! Okay, ako pa yun na! Ako may nakauna. Nahiya, bliyon na nito ko Ang una makabayan ng puntahan na. May una makauli. Ako, Basta ang una makaple. May una makauli. Ako, Alim mo koy. Ano sige katawa diha? Dok. Sa, doktor. Isang taon na akong nurse eh. Ano, hindi ko alim mo koy. Ano masimon tao kakatawa? Ha? Ano nasimon kakatawa? Kung saan ko na napag-apli. Nanaan ako dre yawi. Nanaan ako dre yawi. Nanaan ako dre yawi. Kaya apli, ano una ko uli. kami una uli! Yawi! Kami na yawi! Yawi! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV para mo'y laging swabe.